Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Dini sa Toledo City, Cebu, sa DYHR Shine Radio, alas 6 nga to sa La City ang tagna sa Kabuntagon. Dini sa butong pinamungahan sa Cebu nga probinsya sa DYRR, mabati alas 12 nga to sa Launa ang tagna sa Kahaponon. Dini sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 nga to sa Launa ang tagna sa Kahaponon. Dini sa Bayugan City sa City FM, alas 8 nga to sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon, ug masubli kini sa alas 5 nga to sa alas 6 ang tagna sa Kagabion. Dini sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 nga to sa alas 12 ang tagna sa Kautuhon. Dini sa probinsya sa Bukidnon, dini sa Valencia City sa Pawi Radio, alas 3 nga to sa alas 4 ang tagna sa Kahaponon. Dini gyapon sa Valencia City sa DXRC Radio Komando, alas 4 nga to sa alas 5 ang tagna sa Kahaponon. Dini sa Malaybalay City sa RMN DXMB, alas 12 nga to sa Launa ang tagna sa Kahaponon, og mabati dini sa FM station sa Valencia sa samang oras. Dini sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin, alas 5 nga to sa alas 6 ang tagna sa Kagabion. Dini sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 nga to sa alas 4 ang tagna sa Kahaponon. Dini sa Pagadian City sa Arimin DXPR, alauna nga to sa Launa Imidya ang tagna sa Kahaponon. Dini sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM, alas 6 nga to sa La City ang tagna sa Kabuntagon. Dini usab sa Osamis sa DXEL FM Sharp Radio, alas 3 nga to sa alas 4 ang tagna sa Kahaponon, o gidumalahan kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Presidente or Chapter President Sister Perla Mansing. O dinis Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab ang programa dinis sa DXRU Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dinis sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio, alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa Kagabion. Dinis sa Balingasag, Misamis Oriental sa Waikurat Bay Radio FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kagabion. Ug kumusta sa mga PBC and Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Rail Beat Radio, alas 6 ngadto sa La City ang tagna sa Kabuntagon. Diadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang mga pangumusta sa mga kaigsunan nga padayon nga nagsug-ong og nagapaminaw, labi na dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister T.C. Kulihat og ni Sister Lily Kulihat Peterson, ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakito ni Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila karamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos uban sa iyang pamilya, nagapamina usab og sa iyang kabigas sa kinabuhi, Sister Rosita Co Mangalos. Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos dinhi sa Claveria. Ingon man ato igsoon dinhi sa Taguluan, Brother Jerry Kila og sa iyang pamilya. Ingon man ang atong listener dinhi sa Sitio Mandangisyaw, Upper Hasaan, Misamis Oriental, ang presidente sa Farmers Association, Brother Limuel Resemilia. Ingon man si Sister Nini Castañeda dinhi sa Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental, Brother Democrito Badino dinhi San Francisco, Agusan del Sur, o si Brother Demetrio Campado uban sa iyang pamilya dinhi sa Butuan City. Ingon man ang atong igsoon Brother GC Salazar dinhi sa Lipa, Batangas, at sa kanyang may bahay at sa buong pamilya. Tanan nga mga higala nato nga mga salesman nagapaminaw ug nagasudong usab, kalakip kamo sa among mga gigpadimbaya. Agaron sa pag-isgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining higayon na karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong pag-isgutan mahikod sa atong pagtuon karon mao kini atong makita nga importante kini nga atong may balan nga ang Dios may pagtugot ba sa iyang katawhan nga sila makigtandiay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugalingong binuhatan.
Ngano nga kini mao ang atong gihimong dugukan sa atong mga pagtuon. Tungod kay para mahibaluan nga ang Dios ba gihatagan ba niya ang iyang katawhan pagtugot nga itandi niya ang iyang kaugalingon ngadto sa uban, pagdaig pagpasigarbo sa kaugalingong binuhatan. Pero kung kini man ang atong pagaisgutan garon, Brad Ronald, sa mga pagtulo ni Master, unsa ba ang usa nga pasikaranan kung may mga pagtulunan kitang angay tukion ipasabot sa mga katawan? Nakasandig yun sa Biblia, Reverend. Huwag ka na, mabasa po na to sa atong basahon, kining balaod sa misyon, sa page 14 sa numero 9. Ingon ini ang atong mabasa. Gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae, ug paggamit sa eyebrow ug eyeshade, kay supak ini sa kabubuton ni Master. Ngano nga gidili man kini ni Master, aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? O kini ang atong susihon o ipasikat ta sa mga nakasulat sa Biblia, kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Matinaw mga kaigsonan o mga mahal lamang tigpaminaw nga kung magsusita mahitungod sa Dios nga may pagtugot ba sa iyang katawhan nga sila makigtandi ay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugaling binuhatan. Ang gitudlo din ni Master nga gamiton para atong masayran kining maong topiko mao ang Biblia. Kay kini ang Biblia sa gitugon ni Master, mao kini ang sandiganan sa maong pagtuo. Daon sa ba di ay ka bililhon ang maong Biblia ngano, Brad Deber, nga kini mauman ang sandiganan sa atong pagtuo ug maoy basihanan nato nga pagtuki nining atong topiko garon. Tungod kay gituga kini Rev, kining Biblia gikan sa Dios Gud ang nagtuga niini ngadto sa tao. Atong pagapribahan ang buhing pulong ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 nagaingon ini. Ang tibuok Biblia gihatag kanato pinaagi sa pagtuga gikan sa Dios. Kini makatabang pagtudlo kanato kung unsa ang tinuod ug makapasabot kanato kung unsa ang sayop sa atong kinabuhi. Mutulid kini kanato ug mutabang kanato sa pagbuhat kung unsa ang matarong 17. Mao kini ang paagi sa Dios. Kita andam diha sa tanang bahin, hingpit nga sinangkapan aron pagkabuhat ug maayo ngadto sa tanan. Kung mao matinaw ang nakasulat sa Biblia nga ang Biblia Dios ang naghatag o nagtuga nini sa paggamit nga para gamiton nga matudloan ang tao, matulid siya sa iyang mga binuhatan. Busa Dios ang nagpahiluna o nagpahigayon nini. Pero kung gamiton man nato ang Biblia, Bradron, si Master adto na ba'y pagtugot nga pagkumparar sa bisan unsa nga mga version o translation sa Biblia? Ado na rin, sanglit ang pagbahayag sa atong magtutudlo nga ang pagtuoy sandig sa Biblia, pero si Master nagpahayag usab nga ang paggamit sa mga nagkalain-laing bersyon sa kasulatan dili pod kasupak para niya. Gani kining atong prinsipyo ana amon pod sa pagtulon-an sa SDA atong gidawat pod kay sila ana amon pod prinsipyo nga ang kasulatan itandi sila ing kasulatan kun pangitaon ng kamatuoran. Natay basahon nila rin nga naguluhan Steps to Christ kung ang dalan paingon kang Kristo. Basahon ako sa pahina 103, no? Ang pagbahayag dini gingon sa pagbahayag sa maong basahon nila gingon, Scriptures must be compared with Scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan.
o kinahanglan nga adunay maminat-ngunon nga pagtuki o pagsusi og mainampuon nga pagpamalandong. Ato ning gidawat ang ilang prinsipyo nga ang kasulatan itandi sa laing kasulatan kay mao mampod ang gipahayag sa atong magtutudlo diri kanato nga sa pagsusi sa kamatuoran kinahanglan nga ang kasulatan itandi usab sa laing kasulatan. Klaro og matin-aw nga mao ni ang katuyuan nato sa pagtudlo ni Master para matuki o masusi nato kung ang Dios may pagtugot ba sa iyang katawhan nga sila makigtandiay pagdaig sa pagpasigar po nila sa ilang kaugalingon binuhatan. O tungod niini kay ato mang tukion, dili nato malikayan nga ang Dios naghatag og instruksyon siyang mga katawhan pinagi sa mga unsa may isulti, brethren. Kay gani man nganong bawal ang pagtandi-tandi kung klarohon na nato. Tungod kay kung may diferensya ang mga tao, mabungol man siya maamang o mabuta, dili kinanglan nga muhimo ang tao sa mga pagsaway o pagkumpara niya sa iyang kaugalyon niya na kay Dios na ang nagpahigayon niya ng sistema. Unsay puriba, brother? Okay, basahon na ko ang prueba. Aniyata, basahon na to ang sinulat ni Moises o sa kaalagad sa Diyos sa unang panahon. Basahon na ko din sa Exodo, Kapitulo 4, versikulo 10 ngadto sa versikulo 12. Ug ang atong pagbasahon, brother, nga Biblia. Okay, kining Biblia nga Kristohanong katilingban. Doon nakita niini nga maong Biblia hubad sa Kristohanong katilingban nga Biblia akong pagbasahon ningon ini ang nakasulat. Miingon si Moises kang Yahweh, o Ginoo hinumdumi palihog nga dili ako maayong musulti kaniadto og karon. Ang pahayag ni Moises, bisan human sa panagsulti nato gawas pa yungit ako. Patod pa ni Moises, dili ako mantigong mo pasabot. Miingon si Yahweh, kinsay naghatag sa tao sa iyang baba? Yaging pangutana. Kinsay naghimo niyang amang ug bungol? Kinsay naghimo niyang makakita o buta bahinuon? Dili ba ako man si Yahweh? Sige, lakaw. Sugo lugar sa Dios kadto kang Moises. Ako'y tigpamakba nimo, tudloan ti ka sa ipamulong nimo. Adi klaro kaayo nga ang gisgutan ako'y tigpamaba nimo og giingnan si Moises tudloan ti ka kun unsay imong isulti. Kay si Moises godingon nga dili man daw siya mahibalo nga mosulti kay yungit siya ayaw pag sulti lugar ni ana nga bahina kay kinsa man day nagbuhat sa baba sa tao, kinsa man day nagbuhat kung makakita siya, kung dili makakita buta lugar, kung bungol, kung amang. Di ba si Yahweh o sa pagkasulti si Yoba ang nagpahigayon nini? Busa ang katawhan sa Dios, instruksyonan din na nga ako magkatulo kanimo sa imong mga igapamulong. Karo kung ang Dios man mao'y magkatulo sa igapamulong, ang katuyuan para dili magpataka-taka o pagpamulong ang baba kinanglan di ay nga pakanaugan sa Diyos og disiplina ang baba sa mahimo niyang katawhan. Kay kung dili magsubay sa instruction sa Diyos, dili matuluan sa iyang hustong angay ipamulong unsam ding dangatan sa maong tao, brother, sumala sa Biblia. Paghahukman sa silot trib, atong ipapabor sa ilahang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia, kung Seventh-day Adventist Church nga Biblia dinhi sa Mateo 12, versikulo 37, nagaingon ini, kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw, ug pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Kung mao, klaro og matinaw sa atong nakita og sa nabasa sa Biblia
busa di ay si Moises gihatagag instruksyon sa Dios nga ako ang magatudlo sa imong igapamulong. Kay kung mamulong ang katawhan sa Dios, kinahanglan nga adunay plastar ang kagustuhan sa Dios, may angay ipapasulti. Kay sa Biblia, pinagi sa imong ang pulong pagamatawrongon ikaw. O pinagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Di imposible man nga katong gi-instruction sa Dios nga mo imong isulti, hukman ka sa silot. Posible nga masalutan ka sa imong pagpamulong kung mubulag ka sa gipamulong sa instruction sa Dios. Nakaron, ang ato namang susihon, ang pagdaig ba sa katawhan, sa iyang kaugalingon, kung katawhan ka sa Dios, gitugot ba sa Dios nga ang iyang katawhan, magdaig sa iyang kaugalingon sa pagpasigarbo, itandi ngadto sa ubang isikatao, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Ani arip, akong pagkabasahon, ipabor na ako sa Biblia nga SDA Conceived Adventist Bible. Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 18, ingon ini ang atong mabasa. Kay ang tao nga nagadaig sa iyang kaugalingon, dili man mao ang pagakahimutan, kundili hinuon ang tao nga gidaig sa Ginoo. O di, klaro og matinaw ang gisugilon sa Biblia sa gibasa ni Brad Ronald. Kay ang tao daw nga nagadaig sa iyang kaugalingon, dili man mao ang pagkakahimutan, kundi hinuon ang tao nga ginadaig sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y modaig na to. Dili kay kita magdaig-daig sa atong kaugalingon sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero kung atong susihon atuan nato ang ubang hubad sa Biblia, brethren, kay sa ato nang naplastar nga ang kasulatan itandi sa ubang kasulatan sa tuig tinguha nga masabtan nato ang hustong mga pagsabot o giunsapod sa pagsulti sa ubang pahayag sa kasulatan. Okay, Rev. Niyatay Bibliang ang buhing pulong, atong basahon o akong basahon ang gibasas ka ubang ministro ang sulat ni Pablo, ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 18, kung giunsa na din sa pagpahayag sa mong bersyon sa Biblia. Gingon, kay dili kadtong magadaig sa iyang kaugalingon ang dawaton sa Dios, kundili siya nga iyang gipasigaan. Busa sa gibasa sa ilang Bibliang SDA, ang tao nga nagadaig dili man mahimot ang Dios ni ana kung magdagdag siya siyang kagulingon. Sa kini nga version pod, ang nagadaig siyang kagulingon dili usab dawaton sa Dios, kaya ang iyang pagadawaton kadto lamang iyang gipasikaan. Di naklaro nga katong iyang gipasigaan, mo na'y gipasabot nga iyang gidaig sa Ginoo, mo'y daygon niya, dili ikaw mo'y magdaig-daig sa imong kaugalingon, kundi ang gidaig sa Ginoo. Pero kinsa katong iyang gidaig? Katong iyang gipasigaan. Kinsa ba ang iyang gipasigaan? Mao ang iyang katawhan nga gihimo niya nga mao ang kayag. Unsay priba nga mo na ang gipasigaan, Brad? Diba sumala sa Biblia? Ito pagkapribahan rin, pabor na to sila ang kaugalingong Biblia. SDA nga Biblia dinhi sa Mateo, kapitulo 5, versikulo 14, nagaingon ini. Kamu, mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gayud mahisalipdan. O di, klaro, mga kaigsunan, nga ang katudi ay gidaig sa Ginoo. Mao'y iyang gidaig. Dili ang tao mao'y magdaig-daig siyang kaugalingon, kundi katong gidaig sa Ginoo. Nga kung kinsa man ang gidaig sa Ginoo, katong iyang gipasigaan. Di na anay pagsiga nila. Nga naman, kay gihimo sila nga kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang ibabaw sa bungtod, dili gid mahisalipdan. Klaro sa
Biblia nga SD Bible kon Seventh-day Adventist nga Biblia. O di sa ato pa, mailhan di ay katong mga katawhan nga wala pasigae, dili ginasigaan sa Dios, wala kanila ang mga lamdag sa Dios, kay masupak nila ang gihisgutan sa Dios nga walay pagtugot ang Dios sa ikatawhan, nga magpasigarbo, makigtandiay sa pagdaig siyang kaugal ngadto sa uban nga mga katawhan. Karon, kay gihimo man sila kamo mao ang kayag katong iyang gipasigaan. Unsa ba ang kahulugan nga pasigaan sila sa maong kahayag ug mao lamang kana sila ang gidayeg sa Ginoong Dios? Brad Ronald, sumala sa Biblia. Ang kahayag, Reverend, mao ang kamatuoran. O kini atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga Kristohanong katilingban dinhi sa nakasulat sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 nagaingon, kangit-ngit kamo kaniadto apan kahayag nakaron diha sa Ginoo. Pagkinabuhi ingon nga mga anak sa kahayag. Ang mga bunga sa kahayag mao ang kaaghop, hustisya ug kamatuoran sa tanang pamayhon. Busa ang gisgutan day sa Biblia nga kayag, ang kahayag mao kana ang hustisya, kaaghop ug kamatuoran. Kay giingon sa Biblia nga kangit-ngit kamo kanyato karon kahayag na kamo sa Ginoo kay iya man gipasigaan. Sa diyang gipasigaan sila'y nasayo sa mga kamaturan nga dili day pwede nga magdaig ta sa atong kaugalingon ipasigarbo ngadto sa uban o sa isig ka tao. Muna ang mapiot nga tugon. Pero kung naa ka na sa bag-ong tugon, tungod kay kumparar man nato ang kasulatan, bisan ba sa daang tugon ba dron, maubagyapon ang prinsipyo nga bawal ang pagtandi-tandi sa imong kaugalingon o magdaig ka, ikumparar nimo ngadto sa uban o sa isig ka tao. Pagkakatawhan sa Dios, Reverend, mao gini ang mga prinsipyo sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa bagong tugon. Si apostol nga si Pablo nagpahayag pod nga dili maghimo og pagdaig sa kagulingon kay dili mahimot ang Dios. Bisan pa sa katawhan sa unang panahon nga mabasa sa Old Testament si Haring Salomon sa iyang basahon ang panultihon kay ani ko ni basahon sa Biblia ang pulong sa Dios. Kung sa ubang hubad na sa Biblia kanang panulton gitawag og proverbio. Sa Biblia nila nga 70 Adventist Holy Bible, proverbio na kana, pero sa pulong sa Dios panultihon na. Ani ko mobasa sa kapitulo 27 bersikulo 2 sa panultihon sa pahayag ni Haring Salomon. Gingon, ayaw dayga ang imong kaugalingon, pasagdi nga ang uban mao'y muday kanimo. Busa mao ni ang pahayag pod sa usa sa alagad sa Dios nga dili lagi magdagdag sa kagulingon o dili pasagdan ang uban nga mo'y muhimo sa pagdaig. No, sa ato pa klaro nga basta katawhan sa Dios nga gipasigaan sila, mao sila kayag, mao ang may kasayuran. Tinuod ka na rin. Karon naman sa atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio nga maghingalan o bisag unsa na lang sa dapit sa atong magtutudlo, atong maasertahan nga kung maghisgot ang Dios, may pagtugot ba siya ang katawhan nga sila magkigtandiay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugalingong binuatan? Sa nabasa na to? Dili. Katong mga gipasigaan, katong gihimo niyang kahayag gikan sa mga katawhan sa daang tugon o sa bag-ong tugon nga katawhan sa Dios. Karon kining atong katbang nga nanukad nga nagwali dinhi sa Dipulog sa RPN DXKD no? Alas 7 ngadto sa alas 8 kay ato alas 6 man ngadto sa alas 9. Giunsa niya ang iyang kaugalingon, mga mahal lamong tigpaminaw. Atong patalinghugan kung pasado ba kining nagpakakatawan sa Dios nga naghingala namo nga mga magwawalimi sa piki nga Espiritu Santo. Okay?
unsa na nangangkon na ako mga sunod sa bundo sa makayo. Pero maaga ko lang dito tingali gumen nga dito makuasaman. Kini akong takababa. Pero maaga ko lang dito tingali gumen nga dito makuasaman. Kini akong takababa. Kini akong takababa. Nakita na to, mga mahal na mong tigpaminaw, pagkada kong katawanan, gwapo man daw kuno siya, Inborn kuno ang iyang pagkagwapo rin. inborn siya sa iyang pagkatao. Dili gyud kuno makuha pod ng iyang pagkagwapo kay naman kuno siya identity nga para lang gyud kuno na sa iya. Ang iyang pagkagwapo, mo iyang identity kay inborn lagi daw. Naamot lang pod no sa uban. Kamo na'y maghusga. Kay ang uban man maoy mo daig karon siya naman ni daig siyang kaugalingon. Diya palang daan mga mahal na mong tigpaminaw, biti na ba? Paltahan na. Oh. Kung katawan siya sa Dios, napaltahan na, wa katuman sa instruksyon sa Dios, nga gipahayag sa mga alagad sa Dios, nga dili magdaig-daig sa iyang kaugalingon. Na lisod mo kayo nga kita piki, mo papaka niya. Dapat siya mao ang Mupapaka. mupapaka ug siya man day katawan sa Diyos. Kinahanglan naa sa iya ha kining katungod dili kanato. Nakaron ang ato naman nga susihon. Ang Dios kaha, Brad Ronald, kung maghisgot, musibo ka ito iyang pagwapo, pagpagwapo-gwapo sa iyang kaugalingon nga inborn na ang iyang pagkagwapo. Di kuno to makuha sa uban. Dili gyud posibo ang iyang pagtandi rip. Kay kung ang Dios nagatan-aw dili sa makita sa tao, Diya sa gawas. diya sa gawas. Ang puriba akong pagabasahon, ipabor lang gyapon ako sa ilang Biblia nga SDA kung 70 Adventist Bible. Dinhi sa nakasulat sa unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nagaingon, apan siyo ba mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong, kun sa gitas-on sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikway kaniya. Kay si Hiuba nagatan-aw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas, apan si Hiuba nagatan-aw sa kasing-kasing. Klaro og matin-aw nga kung maghisgot ang Dios bedron. Ang gitan-aw sa Dios dili ang physical no nga gawas sa bahin sa lawas. Outside appearance, mo dili kita na, kung dili ang naa sa kinusluran, diya sa kasing-kasing sa tao. Dili sa iyang gidak-on kun sa iyang gitas-on. Na matud pa ni Pindilyo, di man kuno mawala siya, daghan kuno mag-angkon-angkon. O mag-ingon nga gwapo, pero kanang iyang kagwapo di gyud kuno maangkon sa uban tungod kay naa siya identity nga inborn na sa pagkatao ang iyang pagkagwapo. Kita ninyo ang kagwapo ni Pindilyo, mga mahal nga tigpaminaw. Mura ni siya di ay og kuan. Badron ka ng mga stars ba? Star, no? Ng mga Celebrity. bituon ba? Stars po. Mga aktor ba? Oh. Mura malupigan niya ang probinsyano, no? Nakaron motpod ning kinini ang mapasigar buhon sa kaugalingon ba kakatawang puta. Nakaron sa gibasa nato kaganina ang nakasulat sa Panultian 27:2 Siyang pulong sa Diyos o sa sa Biblia. ang pulong sa Dios nga Biblia. Sa uban namang hubad sa Biblia, kung ato namang hatagan o pagtagad kining SDE Bible, Brother Berg, unsa na sa pagkasulti kung ari na punta sa SDE Bible kung Seventh-day Adventist nga Biblia. Kung magisgot mo ganit pagdaig, ang laing tao mo'y mudaig. Dili kay kita sa tong kaugalingon, mo'y magpasikar og pagdaig-daig sa tong kaugalingon. Sa ilang kaugalingon Biblia rin, SDA nga Biblia, sa Proverbio 27:2, nag-ingon ini, padayga ang laing tao, mahitungod kanimo, ug dili ang imong kaugalingon nga bakbak ang usa ka dumuluong ug dili ang imong kaugalingong mangangabil. Mo kanatong nabasa rin. Di matinaw nga padayga ang laing tao
may tungod kanimo Mm. og dili ang imong kaugalingon nga baba. Sus, kung ang baba lang nato mo'y pamatud-an ba ron, hilabihan pud gyud natong gapuha na makadaog. Ha? Pero di taan na oy. Kaya di man gud na mo'y kagustuhan po sa Dios Reverend. Oo. Walang ato nagibuhat diri sa atong dapit. Sa mga katawhan man nga wala Mm. pasigay sa Dios o kahayag brethren. Oh, nga mao nang kamatuoran. Sa mga gipalungan na o pahayag kung wa nay hayag na palong para lang na sa mga dili nagasiga Tinuod. kanang mga katarungan na nga ingon ana ang sitwasyon. Unya kay nagpagwapo man siya siyang kaugalingon, hain pa ang iyang gitanyag siyang kaugalingon nga kung katawhan ta sa Dios bisag unsa lugar brethren kontra nato Bedelio, no? Kung doon na may kontra, dili may mulapas anang sukdanan nga nakapatik sa Biblia, supako nimo. Usa ba di ay ang matikda nato sa gipamulong sa baba ni Bedelio. Tungod kay siya dili mo tuo nga katumanan ang magtutulo sa Espiritu Santo. No? Naay mga sita sa tagna kato iyang lugtiot pero muhawa siya. Di siya mo sustain. O say gani maghilak kasagaran yun maghilak ang Domingo aning tawhana ug dili siya makabatbat makabungat og mga pagbinastos. Mga malaway nga pulong. Unya na iyang gibuhi-an nga ug mao na lang kuno ni klasiha sa Espiritu Santo wa man pud may mamugos. May padaw ug wala kuno Espiritu Santo. Ngano? Kay na siya gikumparar sa ikaugol tali sa umang tutulo. Nga kung pananglitag atong kontra bawal sa Biblia, bawal. Ato lang mamatikdan og hae na bawal niya nini nga gisupak wa niya tumana. Okay, atong paminawan ang tingog ni Pastor Mitchell Bendilio. O muna Espiritu Santo, Diyos Espiritu Santo. Di ko mo ilang Diyos Espiritu Santo madlungon. May pa kong binuhatan. May pa kong binuhatan. Okay. Klaro nga og mao na lang kuno na klasiha sa Espiritu Santo wa man ta mamugos. Ug tuuhan nimo Bendilio o may mamugos ana. Kay kung pananglitan mo na imong prinsipyo nganong nituo man ta brado. Nituo man mo. Di lang kita, daghan man mga membros Oo. PCM nga mituo. Katong atong gipangamos gikan Oo. sa tinipong bansa o uban pa. Oo. No? Na maayo pa man daw kuno siya binuhatan aning atong Espiritu Santo nga padlungon. No, sa kamatang na pud na nga pagdayeg sa iyang kagulingon, Oo. pagganina inborn ng iyang pagkagwapo ay identity niya. Karon, ikumpara ang iyang kagulingon sa atong magtutudlo rin nga siya mas maayo pa kunog binuhatan. Atong tan-awon din kung sinultihan ba na sa mga katawan sa Diyos pag makakitag kontra iya na bang ihanok nga maayo pa ko uyunan ba na sa Diyos. Ibutang ta granting without admitting nga ang among magtutulo dili mao ang Espiritu Santo. Granting nga dili maayog binuhatan. Makatarunganon na balang pod nga musulti ka nga maayo kag binuhatan atong susiyon kana karon sa nakasulat sa Biblia. Pero dili ikalimot nga ang Espiritu Santo gitagna o gisugilod sa Biblia bisag dili mo tuo ang tao sa katumanan pero naagyoy makigbatok sa Espiritu Santo. Ayon ang prueba brethren Okay. sa Biblia. Yari, basahon ako rin atong ipabor sa Biblia nilang Seventh Adventist Holy Bible sa pahayag dinhi sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 51 ang pagpahayag ingon ini. Kamong mga tikig og liog og mga walay sirkonsisyon sa kasing-kasing og sa mga igdulungog kanunay gayod kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mao man usab ang inyong ginabuhat usa ka tagna kini reverend sa Biblia nga doon nagimuhimo sa pagpakigbatok sa Espiritu Santo gitawag sa Biblia gihulagway og mga tikig sa liog og dili ikalimot ning atong panahon sa pagpaila sa atong magtutudlo nga moy katumanan sa Espiritu Santo kining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio moy usa nga katumanan niini nga nakigbatok sa Espiritu Santo nga atong gipailang katumanan. Sa klaro nga pagkasulti ang Biblia nag-ingon nga
walay circumcision sa kasing-kasing o sa mga idolungog. Oh. Karon, ang ato namang susihon, nadungog man nato nga nagpagwapo siya kaugalingon, inborn na, ato na pong nakitaan kung unsa kagwapo sa iyang dagway, ug haing baka ato ang nakapapagwapo niya nga inborn. Ha? O kung kita gwapo niya, nangapangag ta, gwapo ba di ay pananglitan na, di po ta magbot nga na. Kung ang atong mga ngipon, nga unsa na pananglitan ba doon, kita na balang po di ay mo mag-ingog gwapo. Ang atong mga ngipon, di po ta maingog gwapo di atong ngipon ba doon, lisod po, no? Pero ang buot na ito ipasabot. Bisan pag matinuod nga gwapo ta ba doon, ang Biblia wag yun mingingon nga. Basta gwapo ka, sulti lang. Dayga-dayga imong kagulingon. Pwede na na. Wa gyud gitugod sa Wa Biblia. man good matugot na. Nagaron. Atong nakita nga maayo pa daw siya binuhatan. Kung atong susihon na pud ang pagpamatuod sa Biblia, pwede ba na magdaig ta sa atong kaugan ikumpara nato sa uban brother sumala sa nakasulat sa Biblia? Nadili gud gihapon Rev. Aritas sa Kristohanong Katilingban sa Panultihon 27 versikulo 2. Kaya nga atong gibasa ganina, kung doon naman, is the Bible, no? Unya ang pulong sa Dios. Oo. Karon Kristohanong Katilingban. Moro gyapon nga bersikulo Panultihon 27:2. Nagaingon ini. Pasag di nga daygon ka sa uban ug sa dili nimo kaila. Kaysa maggikan sa kaugalingon mong baba ang pagdayig. O di klaro, pasagdi nga daygon ka sa uban og sa dili nimo kaila. Kung dili nimo kaila, bisan pag nakaila may muday pagkagapuha maday ani ni Benilyon. Kana way kasupak sa Biblia o kana may muhimo sa pagdaig nimo do Bidilyo. Dili lang ang kaugalingon. Pagka maayo madinig binuhatan ni Benilyon, no? Kana ang gisgutan sa Biblia. Pero pagka masupak na ang pagdaig sa kaugalingon, dili man day na karakter o kinaiya binuhatan sa mga katawhan sa Dios. Unsa man ang tawag niya na sa Biblia nga gipakita Bradron sumala sa pagpakita niya na. Okay, atong kuhag bahayag si apostol nga si Pablo Reverend tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ari sa Biblia gitawag ang buhing pulong. Nako pagabasahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 12. Kuno sa ba ang pagulagboy ni Pablo nining mga tao nga mahilig magdaigdag pagwapo, mahilig magpadaig sa kagulingon, may binuhatan. Yeah, basahon nako. Ayaw lang kamo kabalaka, kay dili ako muingon nga ako bantugan. Nagayod sama sa mga tao nga nagsugilon kaninyo og nagdaig sa hilabihan sa ilang kaugalingon. Sama lugar nga inborn ang pagkagwapo, may binuhatan. Gingon dahil, ang nakaparat ni ana mao nga sila nagtandiay lamang sa ilang kaugalingon og naghimo sa ilang kaugalingon nga sukdanan batok sa ilang kaugalingon. Kini naghimo kanilang mga walay buot. Bugat ang gibuya ni Pablo rin, basta mga tao diyang nagtandiay, magdaigdaig sa kaugalingon, naghimo silang kaugalingon. Magpagwapo, naghimo daw na silang kaugalingon nga walay buot. Dili kami ang nagsugilon, Benilyo. Gibasa lang namo. Kay ang Biblia, ang nagtuga Dios man, gitudlo nga gidili ang pagdaig na katawhan magkakasa Dios bisag magkinaon sa kontrata. Ayaw pagdaigdaig sa imong kaugalingon nga gwapo ka. Ayaw pagdaigdaig og maayo ka og binuhatan. No. Balikan ta ang iyang pagkumparar sa iyang kaugalingon nga maayo siya binuhatan. Atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendelio. Muna Diyos Espiritu Santo, di ko mo ilag Diyos Espiritu Santo, may pa kong binuhatan. May pa daw siya binuhatan lagi. Di kuno siya mo ila og Espiritu Santo kay maayo pa man daw kuno siya og binuhatan. Nakaron. Atong
tan-aon ang pagkamaayong binuhatan. Balikan nato ang gibasa nato, Brad Ron, kaganina, no? Ikaduhang Korinto 10:12, ang Buhing pulong. buhing pulong. Jis 18. Sa 10:12 man to ganina. Oo. Kung balikan ta ang kapitulo 10, pero dili na ang versikulo 12 anhas 18. Giyon sa na pagsugilon, Brad Ron. Okay, basahon ako, pero sa Biblia nga ang pulong sa Dios, Reverend. Kining pahayag na po ni Pablo, ikaduhang Korinto kapitulo 10 versikulo 18, gingon. Kay ang Ginoo dili malipay sa tao nga nagadayeg siyang kagulingon. Tuwa na, dili malipay ang Dios kung ang tao magdagdayeg siyang kagulingon, kundi sa tao nga iyang ginadayeg. Oh, dili malipay daw ang Ginoo. Bindilyo. Nga magdaig-daig ta sa atong kaugalingon. Kundili ang Ginoo mo'y mudaig nato. Matod pa sa nakasulat sa Biblia. Karon niingon man kag matarong og binuhatan mas maayo pa ka. Sa Biblia ang mga alagad sa Dios nga gihayagan, gipasigaan sila kay gihimo silang kahayag ug magsulti na silang kamaturan. Sa unang panahon, wala pa matao ang atong Ginoong Hesukristo. Wala pa'y mga tinunan o mga apostolis. Doon na'y mga propeta. Ang mga propeta ba, magkinapayas ba sila sa ilang binuhatan? Ila bang ipasigwar nga maayo silang binuhatan? Sama sa gibuhat ni matod pa nila, Brad Bindilyo? Brad Eber? Dili gyud red. Kay ingon lamang sila sa mga sapot nga nahugawan. Atong ipapabor sila hang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia sa Isayas 64 versikulo 6 nagaingon nini. Kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa kasapot nga nahugawan. O kaming tanan, mga laya, ingon sa usa ka dahon, o ang among mga kasalanan, sama sa hangin, nagapalit ka na mo. O nakita, klaro kayo, ingon ni Isayas, kay kami nga tanan. O, sa ilatong panahon, Benilio. Kay kami nga tanan, nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw. ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. Mo man ay ilang deklarasyon, ang ilang pagkamatarong hugaw na oy. Hugaw pa na busa dili nila ipasigarbo ang ilang kung maayo pa kog binuhatan. O kitaon mo. Kay sama ang ilang pagkamatarong sa sapot nga nagawan, busa dili sila mogamit pagpasigarbo nga matarong sila, maayo silang binuhatan. Mo na'y atong timadaan sa gipayag sa Biblia. Pero sa uban namang hubad sa Biblia, Brad Ronald, giyon sana pagkasultipod kung atong ikumparar ang Isaias 64:6 sa Seventh-day Adventist nga Biblia. Kung sa uban na pod nga Biblia, giyon sana pagkasulti. Aniarib ako pagabasahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Sa Isaias sarang gihapon, kapitulo 64 bersikulo 6 nagaingon, nahisama kaming tanan sa usa ka hugawng butang, ug ang tanan namong mga maayong binuhatan sama lang sa hugawng trapo. Sama kaming tanan sa dahon nga nalaya, ug ang among kadautan sama sa hangin nga mipalid kanamo. Oh, nakita nato sumala sa Biblia nga ang ilang pagkamatarong kung mao may sigutan, wa nila ipalabaw. Sama lamang kana sa usa ka hugaw Trapo. nga trapo, na bay trapo nga limpyo. Gilabhan siguro ng trapo ha. Pero sama sa hugaw nga trapo, di way laba-laba. Usa dili gyud pwede nga magdaig-daig sila sa ilang kugon, Brad Ron. Tinuon. Ikumparar nila ang ilang kung ngadto sa uban. Tungod kay kana ang katawan sa gidisiplina nga dili pwede na sultihon. Magkinaunsa man Bindilyo ang pagpakigkontra nato o kontra doktrina ninyo, doktrina namo, dili pud mi mogamit sama anang imong silutihan nga walay disiplina kay sa Biblia. Paghahukman ka sa imong gipamuno
o pagamatarungon po ka sa imong gipamulo. Nakaron, gawas ng propeta Isaias, bradron. Hain pa, kinsa pang propeta nga dili ipasigarbo ang iyang binuhatan sumala sa nakasulat sa Biblia. Sukwahi naman ining atong kaatbang nga Seventh-day Adventist Church kon Iglesia Adventista del Séptimo Día nga nangita siya murag ang tawag ti ani Adventista del Séptimo Día kanita siya iyang ideya ba bro? No. Gawas kang propeta Isaias rin, nga alagad sa Dios, si Hub usab, nga alagad sa Dios, nagapahayag usab sama sa pagpahayag sa kang Isaias nga pagkapahayag. Ngingon din sa Hub, Kapitulo 25, versikulo 4, ngadto sa 5. Pabor na to sa ilang Biblia nga SDA Bible, ang akong pagbasa. Ingon ini ang nakasulat mga mahal nga tigpaminaw. Ato na lang ilahos sa versikulo 6. 4 ngadto sa 6 ang pagbasa gingon kini sa pagpahayag sa Biblia. Na nanunsaon man sa tao ang pagpakamatarong sa tubangan sa Dios. Giaging pangutana. Kung kadtong natawo sa usa ka babay, unsaon niya ang pagpakahinlo aniya karon bisan ang bulan walay kadanag ug ang kabituonan dili putli sa iyang mga mata. Nan labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati ug ang anak sa tao nga usara kawati. Na sa Dios mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining programa sa inyong pagsunod, mga langit ng lamdag sa kinabi. Ang Diyos, dili pa gani siya mobilib sa bulan nga nasa saan sa iyang kadanag. Dili pa gani siya mobilib sa mga kabitunan sa iyang kaputli. Unsaon man kuno sa tao ang pagkamatawong sa tubangan sa Dios. Kung katong natawo sa usa ka babay, unsaon niya sa pagkahinlo. Matod pa ni Propeta Hub, nanlabi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati. Bidilyo ka nang magpasigarbo. No, ang matarong nga gingon nimo, wa na ni Isaias, isya kining akong matarong trapo, trapuhin ang gipaubos niya. Hugaw sama sa trapo. Nakaron si Humpod, ang tao, unsaon pagkainlo, nga sama lamas wati. Nabay wati na nga nagkaligo. Diin ang wati, nasyuta. Unya ang yuta kay napok man na, limpyo lugar. Oh, wati ang gibasihan. Nanlabi pang mahugaw ang tao, nga usa lamang kawati. Waing nagsibindilyo maning wati. Ha? Pero mao ang gipakita sa Biblia. Pero sa uban naman nga, ubad sa Biblia nga imong gibasang Job 25:4 ug 6, Bradron, giyon sa na pagkasulti. Okay, niatay Biblia nga hubad ni o imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal Riveren. Mao gyud basahon nako ang Job kapitulo 25 bersikulo 4 o ngadto sa 6 giyon sa pagpahayag. May matarong ba o putli sa tubangan sa Dios? Alang kaniya bisan gani ang bulan dilihayag o putli ang mga bituon. Unsa pa kaha ang tao nga usa lamang kaulod. Unsa may bili sa tao tubangan sa Dios. Busa dinhi nga bersyon katong wati sa Biblia sa Seventh-day Adventist dinhi gingon na ang tao usa ka ulod. Oh, ang tao klaro gi tawag nag usa ka ulod. Isa ba namang hubad sa Biblia, Brad Deber? Yung sa napagkasulti ang 26:1 25:4 ngadto sa 6. O kagaw, ubos siya sa kagaw red. Sa Kristohanong katilingban, mao ra gyapon bersikulo Job 25:4 ngadto sa 6 nagaingon ini. Atubangan sa Dios may tarong ba nga tao? May putli ba nga binuhat? Tan-awon ta kuno. Sa usa ka babay basya na tao? 5. Bisan ang bulan dili mohatag og silaw, ug ang mga bituon dili putli sa iyang pananaw. 6. Unsa kagamay ang tao? Mino siya sa langaw, ug ang anak sa tao ubos siya sa kagaw. Oh, nakita nato dili nang hinambog ang mga propeta sa Dios sa ilang binuhatan. Kay minos pa sila sa langaw ug
ubos pa sila sa kagaw. Mas dako pa ang kagaw ni mo, Bendilyo, kung magdaigdaig ta. Mas taas pa ang kalidad ang langaw. Kay magtandi-tandi ta sa atong kaugalingon. Kita mo na ang gisulti sa nakasulat sa Biblia. Pero di man kalikayan, unsay tawag niya na kung mao may buhaton sa tao, dili man gyud malikayan, gibuhat naman ni Bendilyo. Ato namang nabati. Brad Ronan, Hungog ang pagdaig Reb mao na gihulagway sa Biblia. Akong pagabasahon kining Biblia nga Kristohanong Katilingban sa panultihon o kung sa ubang translasyon sa Biblia gingon nagproberbyo. Panultihon kapitulo 26 bersikulo 1 nagaingon, dili angay sa hungog ang pagdaig sama sa nibi sa ting init o sa ulan sa ting ani. o di klaro kayo. No? Nga dili di ay angay sa usa ka tawo Ang pagdaig. pagdaig nga gitawag siya hungog. Hungog. Pero unsay silot sa hungog, Brad Ron? Kining hungog, Reverend, may silot kini. Ang silot inigingon ni kabuang. Ha? Niya basahon ako. Sa maurag yapon nga Kristohanong Katilingban nga Biblia. Pero ari ko mabasa sa Panultiyon 16:22 mga igsoon ang atong pagbasa. Gingon kini sa pagpahayag. Ang kaalam tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot ini. Ang kabuang, ha? Mananta, ang kabuang silot sa mga hungog. Nga kining hungog pod mo puning resulta ngadto sa mga pagdaig-daig. Reverend, kini ding hungog may silot na nga mao ang kabuang. Busa dili maayo daw sa hungog nga dayon siya. Unya kining hungog ang silot niya kabuang. Pagka ang hungog gisilutan ang kabuang. Diyon sa paghulagway sa Biblia ang usa ka buang. Brad Diber. Magsultig malaw ay Reb. Kristohanong Katilingban gihapon nga Biblia itong pagkabasahon, pero dinhi sa panultihon 19:1, kung sa laing hubad Proverbio 19:1. Nagaingon ini, mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw ay sinultihan. Busa kini di ang buang kay silot man na sa hungog. Aduna di ay gihimo nga malaway nga sinultihan. Na gitugot ba sa Dios kung gitawag kag balaan, katawag kanya ang paglaway o pagbinastos, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Wa gitugot, Reverend, labi na kaangkon tagkatawan sa Dios, dili gitugot ka na. Nya sa Biblia gyapon nga Kristohanong Katilingban sa pahayag ni apostol nga si Pablo. Basahon ako ang Episo kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 4 gingon sa pagpahayag. Kay balaan man mo, walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan, dili mo maghisgot ini. Ingon man ang mga pulong nga bastos, walay kahulugan ug binuang, dili angay litukon, hinunuha pasalamati ang Dios. Dili daw angay, dili daw himo ang imong baba kung balaan ka. Palikayan ang paglitok sa mga pulong nga malaway o bastos. Dili na angay daw isulti sa mahimong balaan. Pero sa hungog kay gisilutan man ang buang og hungog. Magsulti ginapirmig mga malaway. Gisilutan sa kabuang. Siya ba mismo nasayod nga wala siya gibuhat nga bastos? Nagpakasayod siya. Mao nga naningil siya nga hain ba daw kuno siya nagbinastos? Kay siya nasayod di nga bawal, Brethren. Atong patalingugan. Okay, atong pabinawan ang ingon ni Bendilyo kung hain daw siya nagbinastos, mga higalag mga kaigsunan. Ang tinuod mga igsoon, nanghingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipublic ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipublic ko no. Nakita nato og sa kanta pa ni most requested song. Pero nag-request siya nga ipakita ko no kung nagbinastos ba siya.
Kabaw siya nga, bawal gid di ay ni. Pagkakatawhan ta sa Dios bawal gid ay na. Pero atong susihon ko nakapasar bagid siya sa iyang pagkakatawhan nga iyang gi-request ipapli nato Reverend asa daw siya nagbinastos. Aboy na kay mo man ang request among ipabati nga mao ni imong mga binastos atong paminawan. Kaklaro ana, laliman ka patuuhon kag Dios nga makighilawas og babaye, dipinsa ang Dios makighilawas. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo na ang Dios nakighilawas niya? Patayng tawo, patayng tawo. Di gud kapuya ng Dios. Lupi pa mo kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababaye. Mingon ang iyang asawa, O Dios, butangi Dios, butangi Dios. Mingon ang iyang asawa, butangi Dios. Tanawa ra mga mahal mong tigpaminaw, analisara o wala ba siya nagsukwahay o nabuang sa iyang sistemang pagpanabot. Niya, ang Diyos kuno dili kapuyan. Pusa di siya gusto nga magwinyo kay mapatay man kuno ang babae. Kiti amoy di kapuyan. Unya, lupig pa kuno'y gitabangan og napulo ka lalaki ang babae. Pero kay mamatay man gina siya. Pero matinga ka, nagbuhat man ligkag babae, nga di ay mamatay. Di pod kapuyan kay nisugal man brethren. Nga pabutangan man o Dios Butangi, butangi Dios. Dios. Unsa man ang matanga sa imong luhi ka bindilyo nga nagingong kag mamatay ang babae kung pakighilawasan sa Dios kadi kapuyan unya naghimo kag istorya nga magpabutang ang babae sa Dios. Na, Musukol man lagi. unya, matupan niya, unsay di kapungan ang imong buhi. O, tanawa, di nakita nato ang kabastos mga mahal mong tigpaminaw. Kay nagisgot man siya anang mga bahina na nindot pod pamation ang iyang sinultihan, no? Sa mga taong ginindutan nga parehas niya kabuot, manang ningon mi maghilak ang Domingo og dili siya maka buhat og binastos. Galing kay gitawag man nga ang kabuang mo'y silot sa hungog. Gisilutan ang hungog sa kabuang, ang buang magsulti man nagmalaw ay atong nakita. Gitagna na sa Biblia nga dili na gyud mapuhas ang pagkalawayan. Hayan ang priba Brad Deber sumanan sa Biblia. Naarib, kining maayong balita nga Biblia nga maimprimator, Ricardo J. Cardinal Vidal sa Gipadayag, 22, versikulo 10 nga 11, nagaingon ini. Atong i-display sa screen, no? Okay. So, ito pagkabasawan, nagaingon ini. Ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga ani-ani ining libruha kay duol na ang katumanan niini sa 11. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan, ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay bisag di lang ta kutob gani Rev, no? Di Nabasa na to nga di- magpabilin gyud ang pagkamalaw-ayon. Gitagna ng daan Rev. O, klaro na mga mahal lamong tigpaminaw, no? Nga ang kalawayan magpabilin ng kalawayan. Kay gisilutan naman. Ang silot sa buang gisilutan man ang hungog gisilutan magkabuang ug ang buang magsultig malaway nga pinulungan. Busa bawal sa katawan sa Dios ang pakigtandi si ang kaugalyon pagdaig pagpasigarbo niya ay kumparar ngadto sa uban. Kana ang natun-an nato mga mahal na mong tigpaminaw. O katong nakita nga si Bendilio dili gid mohaw ang katawan sa Dios kay wa katuman sa reglamento nga bawal nga magtandi sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Miabot naman ng oras sa ngalan na lamang sa magtutulo mas na Tomas di Iwenyo kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Iwenyo ug sa ngalan usab sa kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kinusa ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos nga mimingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.